Padulong mi ani guys sa ilan ni Attorney Helen Cabatos. Kauban sa ako ang mga idol nga si Ma'am Flor Delis og si Ma'am Ems. Og adunay ni inquire guys sa bay paabangan ni Ma'am Flor og ni Ma'am Amy. Hello guys, good morning. Nening time guys na ako sabayin sa akong amiga nga vlogger guys, si Idol Flor Delis. Namisita ko guys sa ako ang gikamingawan nga vlogger guys. Taod-taod ako makaanhi og mana ni siya guys. Nahukman na mo guys nga mamisita pod mi sa mo ang amiga guys, si Ma'am Helen Cabatos. Aduna mi ipakonsultan niya guys og gipawan ko nila niini. Lagi kay duol raman yung ilang attorney guys, naglakaw rami pa dong dito. Bye bye sa highway guys. Kay importante man kay among lakaw. Swerte guys kay sa kung pagpamisita diha pa sila, padung na day sila nga mo dito na day kuno sila gikan ni attorney, pabalik ko naman sila kay basan kog nahuman ako no ang ilang gipa gama nga mga papers. So, nalipay po ko guys kay mahimamat na po na ako si Attorney Helen Cabatos sa amo ang pagduaw karon. Sa among paglakaw guys, so, na ako kalikay ang lantaw guys sa kanhi ako ang gitrabahoan. Mula ba yun taan ni guys. Kay atbang man sa ilan ni attorney ang maong nanay isang in. Pagtuhak yun ni sa uwan guys. Gani, doon na pa dagom sa bukid guys ato makita. Anilingi jud ko guys sa balay nga akong gikamingawan guys. Mao ni siya gipanguha na ang mga bagong bilya guys. Og mo na ni ang bahay ni Attorney Helen Cabatos. Ang amo ang suod nga mga amigo guys. Milingkod mi sa waiting area guys kay si attorney to pa man sa sud. Kay doon na po yung client yang giatiman ato guys. Nag-istorya-istorya pa mi ani diri sa gawas. Nalipay ko guys kay gikauban ako ang gikamingawan nga mga amiga guys. Si Ma'am Nimpa rewaan ni. Kay si Ma'am Nimpa bago pa pong nigawa sa ospital.
Ambot kung sa hinungdan nga na-admit man siya. Pero wa jud mi kadao ani guys. Tuod man na ana si attorney ni atubang na namo guys. More ganahan jud nako ning attorney ha guys kay that is simple. Kamao gyud si attorney mo pahaom sa mga iyang mga bisita guys. Jukiron. Mao na siya, mao to siya guys. Basta kami na mag-uban ani si aw kaayo ning maong attorney. Di jud ka mataan ni guys, buutan kay ni nga abogado. O dali ra kay ni siya duulon. Paniud to saya. Dapat si Julieta ha. Julieta. Yol. O kinsa gud daw na problema ninyo parte og mga papel-papel kinilay duulan nyo guys. Si Attorney Hiling Cabatos, dali na may kay siya masangpit guys. Mo na yung sekretary. Ani so si Ma'am Hiling sa ni saka sa ibabaw guys kay dunay ni abot nga iyang guest iya sa kunutong atubangon. Ang mga papel gipagama na sa iyang sekretary. Niabot usab ang ako ang kaila guys. Niabot sab si Ja og ni join namo. Ako ang tuyo ani pod guys pero naginabi sila si Ma'am Helen. Suod po sila nga amiga di ay guys. Giapas ko guys kay doon na siya tuyo kanako og ingon man. Na-inquire ni siya guys og asay bay paabangan mo nang gisuggest na ho guys nga dunay bay paabangan ning ako ang amiga nga vlogger. So niadto gid mi atong bay paabangan sa vlogger guys. Among gipasubay sa among bisita guys ang room kung unsay ang ikasulti. Amo pong gipasubay sa CR kung angayan ba or lugar ba. Nanghanyag pud mi guys so kanila man nga room kay lugar ang katre ikaduha dunay mga extra foam guys nga ihatag sa maong kwarto. So kung daghan siya kauban masud sila ning maong room. Angay siya guys. Barato ra ni nga kwarto guys. Ang hatag ni Ma'am ani 1.3 or 1.2 guys. Pero doon ay gi-offer ni Ma'am nga price ni niya guys. Mauna nga special price kay bag-o pa man ni. Bag-o pang pagsugod. Itagaan siya og special price guys. Kay kuno ako may ni canvas ani. Doon ni guys, luyo jud sa munisipyo sa dos andanas ni guys gaatubang gyud ni sa dagat. Ato makita ning maong bay paabangan gitukod jud ni guys kay gipangandaman ang pag-abli sa eskwelahan sa Valencia. Sa atong kolehiyo, mo nang gitukod yun ning maong business guys kay para ipahaom sa mga kabataan nga wala joy kasak-an. Dili pa tanang kwarto anay gipaabangan guys. Anam-anam lagi. Hinay-hinay hantod nga mahuman. Gawas nami ani guys ni suda pud mi sa laing building. Lapos-lapos ra man ning agianan ani. Nanaog nami ani guys kay katuramang ruma ang amo ang gi subay kay ang uban pa ani
talihumanon pa man. Morning nanaog nami ani. Padung nami sa ground floor. Kay dos andanas lagi. Akin sa tong ganahan na mangabang sa maong paabangan guys, mahimong kontakon lang ko ninyo or diretso lamang kang Flor de Lisa Burato. Usa ka vlogger guys na sa likod sa munisipyo sa Valencia ang iyahang residensya. Mao ni si Ma'am Flor guys. Si Ma'am Flor Dilis. Mao ni sila ang tag-iya sa maong bay pabangan guys. Matinagdanon kusog kay mo entertain sa ilang mga gis guys. Musadi gyud mo ang ngayan nga mata ha. May mo tawag lang mo niya sa cellphone. Kung kano sa amo mo abang o mo inquire sa doctor guys, mo inquire lang mo ni Ma'am Flor Dilis. Kaya nagsugod niyo sila sa ilahang bay paabangan. Amo ni si Ma'am Hedina ba guys? O kini si Ma'am Amy. Ako ang siya Ako man di ay kung gamay ra kay. Ako hindi. Lami ko nang dako kay nay mga labunan. Pwede. Ato maglagas gawas. Oh, namatay ko sa gawas katong gawas sa iya ha. Naman to yung gripo dito. Nagibutangan ni mo ato mang laba. Parang dire Kaya dani punta to dito. Asang butang hino day dag ihawahan sa nis niya gidutan mo ko asa. Ito ay hawa. Asa? Taas. Marcos Pedaro. Isa, magilo ta kanila. Di na lang kumukuyog nimo ha. Nakala naman po ko kay napa ko lang schedule.